sa inyohang tan-aw mga higala Radyo Mandong, dili ba pwede suspension lang una or penaltihan lang una, istoryahan lang una ang security guard before dayon magdesisyon nga tanggalon dayon sa pwesto gubikan kay nabutang sa alanganin ang pangalan sa usa ka mall sa dihang nag-viral ang video? Kay para sa ako Radyo Mandong, ang simpatya karon sa mga tawo niingon gyud sila nga sakto. Kay dili makatarunganon ang gibuhat sa security guard nga iyahang giguba ang sampagita sa bata nga namaligya dito sa gawas sa Maong Mall. Unya iyaha pag yung gisipaan kita man kas video, di ba? Video lang to. Walay udyo ga ato ang bagya kasamang nadungog. Ko na magukay reservation diha ba? Tagan ta mo example. Sige daw Radyo Mandong. Kato bitaw diri sa may kanto sa may maad, do na puy bata diha nga naga-uniforme o gana bitong uniforme sa City High ba to? Nga bisan bagya kasama o uwan magdadaan magkakasama ni adtong iyang plangganita or silofin nga gabaligya siya og libonsito. Di man day ito estudyante City High. Huy, uniforme day para makakuha simpatiya. Makita sa mga motorista nga kaluoy aning bata. Sa pasabot katong sa kauluhan nagpakaroon ingnon this guys day ba? Ang punto nako day racket man di ay. Pero ako nagtuwa Radyo Mandong kadako anang management nga nagpatuman nga tanggalon sa trabaho ang katong security guard. Di pa gid siya makatrabaho sa tanang establishments atong management ha, tong company. Ako nagtuwa Radyo Mandong nga ilahang gisuta pag-ayo, una sila nagdesisyon nga lain po kayo no nga ilaha dayong tanggalon sa serbisyo, wala pa sila nakabalo sa unsa gyud tinuod nga istorya. Giimbestigahan na nila Radyo Mandong. Hars na kayong gihimo sa security agency. Oo, uga gihimo sa management pod bagya kasama kay abi nimo day. Katong gwardiya, dili man to siya mo perform sa iyang duties. Og responsibility niya to sa iyang area of responsibility. Without may adherence sa mando sa management. Kadto siya day ipit po to siya sa management sa SM. Pero wala giingnan sa mall nga sipaan niya ang bata, kwaon niya ang sampagita og iyang gubaon. Yes. Tinuod magkakasama, nakakumit o gagkanabitang sayo po ang gwardiya. Yes. Pero di po na ito magkakasama ba nga, ato na lang po tanan, idakdak dito sa gwardiya. Kay sabto na ito, magkakasama ang sirkulasyon karon sa komunidad. Yes. Daghan na kayong mga sampataw niyang sindikato. Nasabtan ta ka Radyo Mandong, pero katong lesson po to siya sa mga security guards o naa sa mga customer service nga tarungon gyud pod og siguro pagsita, unsay kinahanglan nga iistorya, ang words nga gamiton, ang action. So, in short, Radyo Mandong, training yun ang kinahanglan nila. Security guard bang ka or dili? Basta na nagbaho, na nagbisyo ka, Radyo Mandong, dili yun ibutang sa, ingon pa nila kanaganing, pag malagot ka, dili daw yun ibutang sa kamot ang balaod.